Mrs. Lex Finoblog. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigapon ninyo Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga kiksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Bagdok. Kagalaan, atong magtatampo si Bagdok. Kini ka problema bahin sa kabuang sa among silingan. Nga tungod sa kabuang niya, ako na hinuoy na pasinginlan. O kung nga no, ingon mo gudaan yung mga hinahitabo. Take the ribbon from your hair. Yesterday is dead on gone. Pre! Amigo sa pre! And tomorrow, smuko sa pre! Amigo sa pre! Pre, takoy, naari ka niya, pre, smuko. Ako'y ganina. Katapantam ko diri, oy. Amigo sa diri. Dali, sa pamigo. Dakag piko. Dali, sold nga pre, pre. Pre, pre. Pre, nanako sodo, okay na? Nanako na. Nya saban. Ha? Oh. Tay porbida, biliba ginako ni mo pre, may kakanta. Kung makadungog ko sa imo habang mga pabugnaw ka ng bugnaw kini mo tingog. Day is dead and gone. Bito mayo ay. Di gyud ko kamata. Ha? Ano di pre? Matulog di ka? Natulog ko pre, oy. Pero tungod sa kabugnaw sa imong tingog, kamata lagi ko. Tungod man kayo. Tawag na pre. Lagi. Tinuod na bugnaw kong tingog pre. Bugnaw pa sa milk oy. Ha? Nahak mo ka pre? Porbida. Nya sa man, ni ano mo gyud ka? Abi ni mo pre, ganina na taon kong kaimnon nun, pero dito kong ganahan mo inom, ako rang usta taon. Mas indot yun ang duna kay kauban, di ba? Ngay, kasulti-sulti ni mo, nabinagdaghan mo. Oh, Birkol! Mag-inom ka, pre! Oo, ang taon, bida, perbida. Mag-inom ta? O sa'yo na ni mo, unsaman? Mag-inom na to. Ano? No, zaman. Tao ta? Tawag ko ng, Tawag ko na ito, pre, karot, unsaman? may papel. Naarap pa ito sila, o matiling araw, sa'yo na ni mo, ikaw li mo po. Pinalitag, tawag ko na isa, mayo ka, tuon mo, pre, mas mayo para daghan ta. Sige, ito na ko. Sige, ito, pre. Sige. Magunsa mo, Bagdok? Mag-inom, miday. Isa may kauban ni mo? Ay, sa lagos pare takoy o pare kanot. Mo pala big inom, ha? Dili lagi rin. Usara ka botilya mong limit. Usa ra ka botilya. Usara ka botilya. Unya ni kauro sa usa ka botilya, walay limit. Ha? Ora no. Nisib yang kanahang dako. Bantay bitog dunay magmaoy ninyo diha ha. Nagani magmaoy timan igyud. Ihug nako didto sa bakilid sa may lunangan skabaw. Unsa ta pre? Lagi pre. Lagi abi ninyo pre. Ano ba nagpatring ba? Spitra ba? Basti lang pagka-way buutan ahon. Way buutan ng bayana taon-taon. Ano ko ito nakaingon man ka na, pre? Gibasuroy siyang mama, sagingan nga, sagingan ka na pagsaging tinuhog. Taro to niya, pre.
Gana bang barbecue? Oh, unya. Ano man ka? Ako gutong gimedyahan. Ako gingnan ba nga, day. O sa na imong baligya. Ingon din siya, saging, noy. Ingon ko, o sa saging, di ay pinaypay, di ay tinuhog, noy. O sa may imo. Ingon ko, pila mo na. Ingon din siya, tag-G's, noy. Kanang pinaypay, pila mo na. Ingon siya, G's gihapon, noy. Ingon ko, di madag, 3.30, day. Ingon siya, adi madanoy, oy. Mahal kay saging ron. Kapoy kay glukdo. Oh, unya pre. Akong gingan nga, pakyaw na ako, day, be. Ingon din siya, nasa mot. Wala ko isuroy. What's ito? Karan sa. Mao, gamit rin magyapon ka. Karan. Diskanot, sige mo dito tuwa, diskanot. Dot! May istorya ta naman na. Nakapagkatuwa ka, gatuwan mo kaniha. Katong lolo, pre, kaniad to, kung nakita gani tog away, kuyaw gito eh. Kay ang kontra, uli lagi na yun. Yeah, words good. Kuya, ako na mo lolo, pre. Astig day kayo to. Grabe to, way makasuko na to akong lolo, pre. Basta ang kontra lagi, uli lagi. Ha? Manong uli ba da yun? Kaya wala naman siya kulatahon. Misutoy na masigdagan akong lolo. Ha? Bukot ito. Katawa ta, pre. Ahak, magapayoy. Lagi, kitsa may kulatahon niya, nga wala siya kontra. Nga misibat naman akong lolo. Hindi, uli lang sa siya. Mapagkakito. Lagi. Uhay! Ay, pero sultihan na mo, ha? Kanang imulolo, pre. Ano mo lolo? Layor ka na bilid na akong lolo. Imulula siya, pre. Vida. Pre, kanot lolo niya imo. Forbida, lula imo, pre. Di ka na sila labting sa una? Tingnan naman rin mo lula, pre, ha? Bagdok, ha? Luoy kayo ito kong lolo tao. Ha? Anong tao luoy mo, pre? Yati, liluan, drama, maningin mo, pre. Kami, kumidi mo, ha? Drama, yung mixulan. Dili, pre. Ang tinuod ng istorya, pre. Mao'y sakit kayo. Ano naman? Kato kong lula sa mong dapit. Itamay ito siya sa mga tao, pre. Palayason ko ito siya sa mga dapit ko. Ano naman, pre? Kay kadto, mga tao sa amo, nagtuo man sila nga ungo itong lula na ko. Ano to? Kadungo mo sila. Okay, kanya, pre. Patakon ko. Salbayas lagi nila, pre. Nakaangko sila paghingilin sa tao, gumika lang sa ilang pasangil nga ungo akong lula. Kanya, pre. Nakahila ko, pre, oy. Di laliming nun ka na sa mga tao. Uja, pre! Paluoy ko sa kong lula, pre. Mailani mo sa mga mata ang kasuko o kay ubos. Nagluha kayang mata nga namuha. Udin! Unya, ako siyang gigakos. Ay ba ko kung sa sulti sa akong lula, pre? Ano sa ban, pre? Lagot ka sa pre. Ha? Karon, pagkadungog at ni siyang gisulti tungod sa kalagot, Pre. ingon siya ay, paglagot gani ko ni mga tawhana. Pamalbalon ko gini sila ba? Ha? Kanya, pagkahuman, pre. Kuman, pre? Awa, no? Lupad na? Wow. Katawa na yan, Wah. Binuang mo mga pre. Drama ipik kaya. Puro day. Sabi mo, pre, hilakon kay ko numinaw. Wagon gagawas din akong tingog. So, di katawa ko. Hilakon kay ko. Hilakon kay ko, pre. Hindot kaya istorya, pre. Hindot na, pre. Lagi pre, tinutong sa Kinalasan. Lagi? Ungo di ginay mong lula, pre. Ungo, kayo lupan man. Hindi ko, balbalo na sila. Ako man, lupan na. Tinuo lagi. Di mga mong tuo. Sakto ko tin. Di mong tuo. Tinuo na kong sulti ninyo. Oy! Kung hubog na mo ba, mahuway na mo. Papa, ma'am. Paoy mo, ha? Karon nagkatawa-katawa pa mo diha. Sunod, magsirukbagay na mo. Papa, lagi. Di naman tabo na yun kay ang mga butaan kayo. Kanang dua butaan mo kayo. Hadlo ko na kung makulatahan ako. Ay. Gisyo. Nita! Oh, nay. Hilap ka ba man ito siya, nay? Nga mo nun pa?
Wa mo kakita sa kong pante? Ha? Wa naman ko diri sa kong gihayhayan, God. Oy, basig gitangag sa iring. Anong tangagod man to? Ay, naibaw na ka sa mga iring na Ha? Hilig ko mga baho. Ay! Mga bako ba? Sa pagtuon mo sa kong pante, baho? Midjar ito. Midjas ba gani? Tawa, tangagon ba gani? How? Midyas? Midyas ni mo. Tangagon gito kay baho man kay itong patay. Asa da sinita? Basig ang gigamit akong panty ba? Ha? Ano din eh? Ingo ni anak mo duwa rin. Mag-exchange gift rin mo. Change ng mata. Basig na nasipir itong kuha ba? Ang akong panty mo iyang nakuha. Oh. Asa ba na siya? Nita! Nita! Nay! Nanay. Nga nanay! Oy, nakakita ka sa kong pante? Wa man! Nga di ay? Ay, wala magudiri akong pante nga gihay-hay. Pida. Upay doha to kabuok, wag tang pagyug-usa. Nay, patahin na lang, nay. Napamaysa ko diya sa rina, nay, katabang universal. Napagay, hindi! Hanggaws naong nimo. Hoy, kuan, Lita, badlungan ning bana nimo ha, nga way buot. Ha? Gahalhalag na. Ikaw ba? Sumugan kay kastanan mo Hibaw na siyang tiguang na nas nanay, dali na kanan sa puton. Ay, kumidyor ko itong ang kugod. Pero asam din yung panty day. Ha? Pasig, patakal pa na siya hubo anang yung panty, ang itangag sa iring. Ha? Ilang haay, hanggaw bes na ang imong tangagos iring. Palitin na lang ito bukong panty dito, be. Palitin lang ito 5 kabuk. Bago pa lang gani nagyaw-yaw si nanay nga nawa ang iyang panty, karon sinita na sad ang nawadaan o panty. Kinsa man tayo manghilabot ani akong panty, uy. Ay, naagihilabtanon kay din hida. Ay. Tarong ni mo sunod yan, ha? Itarabin totoo din itbay. Sibot mo yung pasarbot. O saan na to, ngawat ng panty? Ningon na ko nga ikaw. Unya, kisa man ibot ni mo yung pasarbot, ang kitarabang tuna din eh. Oh, basig si nanay ni mo. May bawas o kuha sa imong panty. Oh, ano may bawas man? Ako din nagkuha sa iyang panty di ay. Di palitan magina ko siyang panty, mangawat noong kong panty. Oh, tuon no? Doon na kay kawatan o panty dinis ato. Naglipog dyan kung tinuod ang ikawat ang panty nga o nawa ba lang ka o nabutang bara sa basura o unsa. Pero wa kayo nang katagi o gibugaton. Wala ko taga igbili. Ay, saragutang na. Pero sa dihang niagi nga mong silingan, unsa? Lagi bagdok, ang silingan natong mga babae gipangkawat pud ilang panty nga gihayhay. Murag na agi kawatan sa tong lugar bagdok, kawatan kay panty. Bida sad. Usang niya ng panty? Nga barato naman na. Umupalit na lang na sa giya. Naambot lang, ay mga ako'y nang gawat. Oh, kung kinsa man yung ganay na, malintiag yun siya ako. Unsa nita? Naabot na dito sa Pikas Sitio ang pagkawagtang sa mga panty sa mga babae, nay. Aw, babae raman yun ang magpanty. Asa ko kakitaglaki ng magpanty. Pilosopo baya ni mo. Bagdukan ti karon. Awaron, gara kay ka. Bitaw ba, grabe sa na ng kawatan na, eh. Hasta mang panty sa tiguang, apel pa magkawat. Ha? Ito pasabot ni mo na ana bagdok. Dili na yun, eh. Lamday! Sekarang ko na bag-ang ni mo. Nakabudlat ka lang. Suko mo. Hilom na. Ikaw no, imo ginang sumugos nanay, uy. Midjar mo ako agad. Suko na, eh. Bawa ka ng tiguang na lura na kayo nastanan. Suko na yung midjar ka nito. Ay nalang gani. Ay naunsa man ka nga na yung pamanang tubayan nga tiguang naman na. Habaw ka na botin. Suko na yun. Sa kumidjar. Sige. Sige, libakan ko na yung mayo, ha? Gay, panglibakin mo na ako. Uy, duol ka kitort. Nabaniwag sa among lugar nga doon ay kawatan o panty, mao nga pagkagabi ana, wak ko matugog sa'yo. Kay nabantay-bantay ko ba?
Unya, may namatigdan ko anang gabi una. Gabi na. Marag mo dito'y lihok sa mga kawatan. Maniit ko. Kung kinsa mga ning tawanan eh. Pura ko na'y tao nga. Nikat-kat sa paril sa muslingan. Kawatan ko ni tawanan. Sundon ako. Oops. Hinay na ko ha. Tinira mo dito. Ha? Kat-kato siya, te. Ako nagkita nga may kat-kat siya ining koral sa among silingan. Yun na. Murag na itaw. Agad. Punitan ako. Uy, na ha. Nanguhit mas mga hinay na mga hinaya sa among silingan. Murag mo ano kita. Karong kalagyan. Ang kanahan. Muraya ba? Murag na nughit og bumas bayabas. Pero ang hinay, hay mo igikuhit. Nakakuha. Animal ka. Karong kalagyan. At nga na ko nasgawas yung koral. May pengo na siya din sa among koral. At nga na ko. Mga bago pa ning gigamit. Kahumot. Kahumot pag yun ani. This is Lex Diyan ako din. Mugawas ako ning kuran. Mga bago pa nung sumasap. Asa ka? Ha? Karon, nasakpan na ka. Ikaw din mo inangawat og mga panty, ha? Ha? Nagtap-tap kasi mong naong? Nagtuo kag di ka na kumailhan? Ha? Wa ko mangawat panty, uy. Wa pa gani kumuta na kung sa'yo gikawat. Misulti ka na buha ka. Klaro ka ikaw di tigkawat sa mga panty din eh, ha? Ataka pa lang ka. Usap din eh. Kani eh, oh. Wari ka Klaro din eh. Kani, kaklaro din eh. Talawa, oh. Kaklaro din eh. Diyak na. Ay, buwang eh. Bisibat. Hoy, balik ka rin. Balik din eh. Hoy. Ay, kinsa na? Ay! Kawatan! Kawatan! Miss. Imo ning panty, miss? Ha? Ako na panty. Ay! Dabang! Kawatan! Dili ko kawat ni, eh. Dabang na kawatan! Dili ko may kawat ni, miss. Dili taw na ko, eh. Asa kawatan? Asa ang kawatan? Day. Bagdok, ikaw? Ikaw may tigawat sa mga panty dito sa itong lugar, ha? Ako naman ang pasangin na ng kalagi, ha? Kakito na rin, eh. Wala akong problema ron. Imbes ako ang nakasakop sa kawatan, ako naman yung pasangin lang na, eh. Kaya ang kawatan, nakasibat man na yun. Unya ako may na-timingan nga nagunit sa panty nga gikawat atong kawatan. Di ko sila matuo nga dili ako ang nagkawat. Ingon mahastak ko ang asawa. Saan na ako eh? Sa may bato na ni. Karon, gimbestigar ko sa mga polis. Pero saan man din ako? Nga, nakasibat man ang kawatan. Murag ako di mapuliswa ni. Sukor, bagay asawa na ko. Murag sinawaw ba? Saan man din ako? Palihog ng bagitaw ko ninyo. Usaman ko kamo pasultihon, bagdok. Good morning, Mayor. Mayor, good morning mo diya. Ma'am, madami ka, Ma'am Jen. Yes, Kuya Alan, mga mama, salamat kaayo sa inyong padayong pagbalin sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy Permi ang mga bata. Onya para sa mga dagko Don Pepe Dark Chocolate. Onya palit mo sa Diamond Yema, OBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Mauna mga bata. Inom yun mo Don Pepe Tablia kay happy yun kay mo ana. Nya kaon sa bog Tasty Fish Cracker o yun man Paulitos Macaroni Crunch. Ugom sad mo Yema Special og OB Yema Special og Diamond Yema Special. Happy yung kay mo sama sa Happy Mart Luna Kulong Tabunok og Mactan. Happy kayo kay naa ang donut sa Astia. Unya sa tanan po mga tao ni Kuya Nick Pipito. Good morning ni Bria Kuya. Sa imo mga tao diya sa imong opisina nga gipagamit nimo sa ato ang kaping matapa nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. The best you can nato imnon ang Sed Panyawan kay kondisyon kita sa ato ang trabaho. Lipay kay nga to ang
lawasan na. Lipay po na itong amo, kay mahuman man na ito trabaho. Sa usakadlaw, dunay daghang trabaho, marag hapit-hapit, good mahuman mo trabaho. Tungkol kay kondisyon ka kung minum ka sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. O, labi na gyud din na sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangki, nga mga customer araraw nga ang gigamit nga kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ang Sid Panyawan Coffee Mix. Ate Pres! Okay, ug ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon ng Sid Panyawan Herbal Capsule. Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas ng sugar. Ingon man ka na mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan. Imnana nato ka na og Sid Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, wala ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan ang usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Inipaniuto ni mo, maghapon, sa gyapon ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka magkaon sa imong paniuto. Maghapon sa gabi, sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa daan ang usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Ugalang na ito na problema, aning kidney o UTI. Ayaw na mo kabalaka, di na maangang mahadlok or mag-uol. Tungod kay tunanay makatambal, na anay makaayo anang atong kidney o UTI. Kinibaw ang Kugon Herbal Capsule. Good, grabe ang imong kidney o UTI. Inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kon okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule ibang imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. O sa tanan po na itong makiksunan nga bigamit sa itong number 1 nga plus. Ang sidlin mituil nga tinuod mo tabang na itong muwa sa itong panuhot pamaol parikit sa kalawasan barikos bins katol-katol. Kuto sa kabataan dis minurias kabaynaan unya kaning atong buko-buko nga magsakit atong dapi-dapi nga magsakit. Haplasan na nato sa Sedlin Mituel nga anara mapalit sa butika di ba din? Noon na sa butika na kita makapalit pero naagi Facebook page ang si Marketing Incorporated. Ang Panyawan Herbal. Ilalangit tayo pang Panyawan Herbal unya makita lang tanan produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil ug Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Mao nga ka na nga itong katawan nga layo sa butika kay nasa kabukira ni Puyo, pwede rin sila mag-order sa Shopee. Mga Shopee na lang ta. Okay, Shopee lang ta kay hatod ba sa itong panimay, bang? Yes, salamat kayo. Salamat kayo tanan, ha? Ilabi na sa ato ang mga tigamitan sa Celebrity Kojic Beauty Soap. O ayo ka magalimot, ha? Ilabi na katong sa iyo ato sila mga trabahoan, ato silang mga unsayngan ini, kanang opisina, o bisa ka man nagtrabaho sa factory, ilabi na sa atong mga estudyante o sa iyong mga ligo, gamit ang Celebrity Kojic Beauty Soap. Ayo ka magalimot, ha? Kaya kini, matod pa, adun na kini mga sangkap, tayon, papaya extract aron dili mag-dry ang atong skin unya inigamit nato sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Younger looking kita, kutis artista, kutis porcelana. Kung doon ka mo mga blackheads or whiteheads o di ba doon ay mga apap katol-katol sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Ilibino ka ni mo diya si Hero Henita, Roderick Tanodra, Daniel Henita o Ria Jean Henita. Tapit din na sa Tubigon, Bohol, libin na diya sa atong mga suki, atong management and staff sa Light Shipping Lines Incorporated. Thank you. O kung mupalit kita, mo inquire kita, sa butika lamang ka mumungutana, para dili ka mumusagamag sa fake products, mga picking nga mga sabon ninyo mapalit, mangutana, inquire sa butika, may tungod sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Mas maayo matanaw ninyo diya sa iyang sundanan kung doon na ba silyo nga nakabutang, Sid Marketing. S-C-A-D. Sid Marketing. Sid Celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you. Okay, og sa tanan po nato mga kaigsuunan nga wa masayod gano makasakit kita ng cancer, diabetes, hypertension, arthritis,
heart diseases, uban pa natong balatian. Constipated tao niya, ingon man ang ato ang kidney problem ka na, tungod na sa toxin. Nga nisud sa imong kalawasan, ang toxin mo daot sa atong ang blood cells. Ang atong blood cells, importante kay tigatod sa oxygen, nutrients, ug tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot na tungod sa toxin mo sticky or mulapot ang imong dugo. Mao nang masakit kag mga major nga mga sakit. Mao nang ato gyud ang imnan og pinakakusog nga G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay mao nay kusog nga mutangtang sa toxin sa ato ang kalawasan. Natural pag yun nga remedy, natural nga detoxifier, natural nga moayo sa ato ang kalawasan ug gani aprobado ni sa FDA registration number RH0715. Busa kung gusto ka nga huwag dang na mga toxin sa imong kalawasan o nga, maoinom na sa ito ang balatian o garun ligon yun kanunay nga ito vital organs indom yun ta matagadlaw o G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kining mo flash out sa toxin sa ito ang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karuadlaw. Gulian. Si Douglas, kita ito pangan ito. Douglas? Bagdok. Bagdok. Oh, si Bagdok di ay. Bagdok. Ang problema Bagdok, Ate Pres, kay kuan good, simple kayo. Mga ang mga panty sila silingan ba niya. Hurot ang panty eh. Oh, hurot og kawat at tipres lain maday at kawat. Nya nasagbang Bagdok. Hoy, ikaw tigkawat ang panty. Tanawa giyan ba tanawa og panty ba na akong kawat, ikaw ang Bagdok. Pagkuang Bagdok sa klaro ani panty. Dagan man kuan. Ang kawat. Oo, nya ni gawas ang tagiyak to batan-on nga daga. Siya na pasangin lang. Siya na pasangin lang natin. Namo na. Mao na ya, nga dum hilabot sa gadok ay kagi na manguha dag panty kay natural ra sa mga nanay bitana ng ilang panty dok ay ayag panghilabot. Bitaw. Sa to panty niya sa kabatan. Iyang seleksyon niya, iyang seleksyon ba ganahan siya seleksyon ng panty. Imagine Ate Pres. Ano man sa. Yes, si Muton. Oh, si Muton. Yang sapong-sapong niya siyang naong. Sabong na. Luyano. Purbida. Sapong lagi. Kay itabam, unsa yung basa na to diya sa participante? Naay basa diya? Unsay tawag ana? Ang kanang mahilabtanon nga mga kamotlan nga dili gulyat nga dili kapugong at sa kleptomaniac. Kleptopyrosis. Pero kani mga panty mo iyahang panguhaon ra pud. Usa kani sing tawanan nga manguhit mga panty. Manyakis na. Yan ang simot-simoton. Imagino niya. Palina man niya kada gabi. Palina. Pasmo. Palina. Inanaos Pedro Ate Pres. Palina. Manawat yung panty Pedro. Iya sa palinaan. Palina kay gimingaw siya sa awa. Tanan ko. Si Gulyat si Pedro, si Pedro Biodo naman, si Gulyat, dili pa man. Mudala po ninyo ka na. Dili, uy. Ha? Si Gulyat, dili. Si Gulyat, dili pa, pero si Pedro Biodo na. Padulong to Pedro, ka na ko'y pangutana. Kamu mga laki ba? Asa may ka ng excited kay mumutanaw kanang babae nga nagsulub og swimsuit nga naligo o kanang babae nga nagpatadyo nga naligo wala ko ipagutano na ba tay masindot gyud nga kanang katong nay panty katong dalagang Pilipina gyud tan-ahon bam di ba kanang bang magduster nga nipis kayo mo na pero kanang maghubo-hubo sa lami no kanang mag-short nga magsayo-sayo wa na gilami ano thrilling magpantay magkuan nya kana pang napagali uban dia ipakita pagila ato sayo-sayo ipakita galit wa gilami murag lagom ra paglagot kanang mangihi dia nga magpakita ako mo chat mo kuan Ate Pres unsay kasulti sa imong anak nimo bitaw katong na viral nga babae nga nanluwa sa kalawatan sa to ka kanang haluwater sa kanang bugaganan anak gyud ay ang content do mangihi siya gulan kayo kunya di na kada bawa Ate Pres sige naman nagbalik-balik bakit anak nga mga edad sa imong anak mo batanon para ba ano ka na mo napili niya ako sad kay bayot sad ko Gulyat no kanang mag-brave o kanang batsudad serve ganahan ko sa kanang laki napalitan na ligo dagat ganahan ko atong nagkuha lang kanang nagpantalon lang kaysa nag-swimming trunk malakra ro kayo tinuod pantalon pare ko sa inyong gingon nga murag wala na excite wa na tinuod biyodong ka lahi mo sa aming mga biyodong ko sa imo makita diha basta mungilit lang wala pinungdan nila mo
Ipati na mga iba. Masabantang na kayo, mga pilay. Mate, kanang nagpahipi. Oh. Kay mo tanaw lagi may kadugay ng wakakita. Ang taon, kaluoy. Kangkag niya, maglaban. Kapay laban na si Mumana, labi po na diha. Kaluoy ni mo, Pedro. Ingana din ang mabiyudo. Ano biyudo? Okay, ang ato ang sinder si Bagdok. Oh, Sila Bagdok. kuno mo i-investigar sa polis kasi may napasanginlan. Isulti lang yung tinuod, Bagdok. Bitaw. Naray. Kung ari man ka diri sa Panultihon 5, versikulo 21, kay nakita sa Ginoo ang tanan mong binuhatan, nagtanaw sa bisan asa ka. So, ang akong buto sa buto niya akong gibasa is, ayaw pagpakawa sa paglaom, pangatarungan, gyud. Tarungan. Kay kung kani, Panultihon, no? Old Testament. Mulingi gyapon ka sa Old Testament diri sa Genesis 1:31. Nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat og nalipay kay siya. So, ang iyang gibuhat, maayo, wa ka makasupak sa mga binuhatan kay imong gibuhat, igor man ka nagluwas og nitabang unta nga maluwas ang mga butang nga gikawat sa kawatan. Galing lang kay pagdagan sa kawatan, ikaw may nagulat sa panty. Mura tingali ang kuan gulat, pero sila ka na bitaw na ay palitang gidunggab. Nya ikaw mo adto mo tabang mugulit ka sa kutsilyo. Imong kaon na kutsilyo baron? Tinood bitaw. Ikaw makuan. Ikaw timingan ba? Siya gyud mapasangilan natin pre. Karang pre anang naay mabangga nga motor ni naligsan niya dili pa ugkat ang masakiton sa gapinal pa unta dili ta pahikapon ano man ikay mapasangin lang. Dili pahikap. Siya may act in the coat. Mo na natin pre. Coat on the act. Kanang siyang kamot ko am siyang touchscreen. Kalimutan siya. Touchscreen kalimutan siya. Mao ba? Sa atong pa kadto, pwede iyahang gibuyag ang kawatan. Walang taniya guniti ang katong item, katong panty. Pero okay, may pasangilan gapon na amgot siya. Bitaw siya. Na ang panty, bisag ba na guniti niya na siya, kuang gapon siya. Ani na lang. Mga tarungan jud ka diha, Bagdok. Unya pananglitan og mo insist jud ang tag-iya hasta ang kapulisan. Pwede magmoingon nga unsa man mag-lie detector ta ako'y bayad og kamo para malimpyo jud ko. Mo na ako. Pero di na kuan ba may kay iyang asawa mo kuan ba yun mo barog mo yun nga wag tangan sa galimig panty dire. Ay di na lang ikiha. Oy, ang ito nangawat duklo na lang do. Makita ng panty nga iyang gikuha pasok sa iyang ilong. Waman masakpi. Waman masakpi no. Ipasulob na niya tanan ang panty. Iyang gikuha. Total panty raman na. Pero Pedro, birahan na ito, Pedro. Oo. Dong Bagdok, ay lang kaya nagtaas adong Bagdok. Wala man tayo man itong Bagdok. Kaya para may usay i-record ng Bagdok. Ani Goliath, ani na lang lan. Kung sa itong gingon yung, huwag naagan na yung magkawat na nahitabon. Sadya, dili gini pahikap. Sakto tong ako. Ako lang gihuyop. Talaman mo na natin talaman. Sura ko, impossible. Tiho. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon. Nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini
ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan, nga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Lito, 35 anyos. Single, kasamtangang nagpuyo sa Cebu City, kay may gamay ko nga negosyo dinhi. Og vlogger sa ko. Pero, taga Negros gid mi. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa among amahan. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pila to imong ngoyong, sir? Tulo. O upat ka puso. Soft drink, sir. Sama, apilang tika? Ha? Okay, ikaw day. Sama ka day. Sige. Kwintaran ng tanan gani. Napanay siya ka ng ginabot usa. Okay? Hi, hello mga guys. Busy na kayo takaroon, no? Sa'yo pala gani sa bunta, guys. Ha? Tanawa, Daga na mga nangaon sa itong pungko-pungko. Pungko style, ha, mga guys, ha? Dali na mo. Anya, available na to karon ang atong nga ginabot. Nya, napailumpia. Ngoyong. Sir, dali mo, sir. Dali. Sa pinay mo? Diyan lang, ha? Atiman na sa. Okay, guys, balik na. Lumpia, ngoyong. Yan, nasa de puso. Kung gusto mo rice, niasat ta mga guys. Puti mais, ha? Inyo dong, unsa inyo dong? Mga guys, niya tay mga customers din, mga estudyante ni sila. Daghan kayo sila mga guys, ha? O, usa ka grupo. Usa gid sila ka grupo, perting daghan na lagi. Dali, dayon mo sa atong pungko mga dudong o mga inday. Kay, makatipid gid mo din sa among tindahan. Dali. Kuya, nanawag sa usan mo ka cellphone. Guys, kadyo sa guys, kay dunay nanawag ko, no? Ato sa putlon ang atong live karon guys, ha? Kasi pasensya lang na mayungit ko kay ma-slide ta sa mantika na sa tong dila karon, ha? Okay. Medyo busy gid ang atong live karon guys. Bye sa kadiyot, ha? Okay? Please, don't forget to follow and share mga guys. Sige, bye. Kaya gini mo nakatubag ito. Wala ka kakita nga nag-live man ko sa Facebook. Nag-vlog pa di ay ka? Aman na diha. Ikaw rin igsoon ako, Timilet, nga di kitawon mo follow sa akong vlog. Nag-follow man gud ko nimo. Pero dili sa tanang higayon makasunod ko sa imo mga post live. Daghan ba yung trabaho dili sa ato? Mausab. Kumusta mo diha? Si Papa? Manituyo na ko nimo. Kay papaulion ko no kang Papa dili sa ato. Ha? Nga naman. Nasa may nahitabo ni Papa? Nagluya ba? Simpak ko, Okay ra man gud si Papa. Ganun papulion man ko. Bisura ra ba na ako kakita og panahon, Iuli di sa ato? Kay busy ang taon kay kustindahan? Nya, kano sa pamanday kang pauli. Kanang dili na nimo ikasulti si Papa? Simba ko. O dili na si Papa ang mapapauli nimo, ha? Kami na, kay dili na kayo mos Papa sa pagpamaray nimo. Simba ko ang taon sa pagsulti Lagi. Sige. Pauli ko. Kano sama na? Kaya pagsulti ba na kong Papa? Di na sa kumusaad. Kay bawa bitaw mo nga, dili ko kadali-dali sa pagbiya diri kay namid negosyong gamay diri. Doong pangita tao panahon para sa atong amahan, Lagi. Kay importante siguro na yung tuyo nimo, kay papaluyon ka man gyud niya. Lagi. Sige. Mupauli lagi ko diha. Ignala si Papa nga mupauli gi ko diha. Mupauli ka, kuya? Inday. Ambot na si Papa, nga naman si Papa nga papaulion man ko. Gimingaw siguro ni mo, ya. Basin. Kay, wa man mo sugot nga akong, gitiksan lang akong magawa nga, magpadalan ko kwarta. Uli asa ang tingali, kuya, Ay, lagi niyang akong tindahan din, Kami lang unay bahala din, Hinoon. Magkasalig man ko ni mo, Inday. Sige.
Kamula siya bahala din niya. Uli sa Kusamos Negros. Pa, niyan ako pa. Ni ana yun ay akong anak nga vlogger. Mag-live sa ko pa. Guys! Guys, mauning akong papa. Guwang na pero abtik pa. Pa, live ni ha. I-live ko kining iyang tuyo na ko guys kay iba na mo. Papauli man ko ni papa diri sa Amos Negros. Kining ba? Unsa may tuyo nimo pa? Ay, bahingon ko na ninyong akong mga anak ng akong yuta lito. Ha? Gitagsa-tagsaan na mi og luna sa mong amahan, mintras kuno nga buhi pa siya, aron dili magkayagaw. Og tuod man, kay busy lagi ko sa kong panginabuhi sa syudad, gipatikad ko nga akong bahin sa usa ko kaigsuon nga lalaki. Og kunya, Alo, sayangan ko nga dili ikaw ang nagtikat sa imong yuta, kuya. Amaw lagi, pero unsaon man nga mas dako man nga akong kitaon din sa syudad gud. Hinoon sab kuya. Dubling igo gud nimo dinhi. Kay gawas nga kusog ang imong tindahan, magka-vlog-vlog wagit ka. Mao gani. Lingaw kay kuning akong vlog-vlog eh. Labi pa kay midaghan ang akong followers. Og nisamot pud ka daghan ang imong customers, kuya. Kay imo mang i-promote sa imong vlog. Daghan ang mga mag-drive-thru ra og dili mo kaon dinhi nya mag-take out lang. Mao gani. Sikat na sad ka, kuya. Nasamo di ay. Proud kay nga akong amahan ay kay vlogger ko no ang iyang anak. Pero hinoon di sa ko pares ng uban gid nga vloggers nga sikat na kayo niya minilyon ang mga followers. Si kuya, at gina pa doon kuya kung managhan na ng imong mga followers. Ay, kakapoy rong adlaw eh. Pero may na lang kay yan ako sa yabangan kong apartment din sa syudad. Magkapaway na gid ko. Uy, Siti Milit man eh. Hello, te. Lito, pasidana ng tikandaan dong ha. Saan sa man, te? Yabagon, giningusan na to kay Igsuon ba? Si Rico? Oh, kay nga naman, de? Iyang ginan sa papa dito. Nga kuhaan ko nung kang katungod sa imong bahin nga yuta. Kay wak ko nung ka mag-atiman ini. Sa? Gihasol gid niya sa papa og adto. Kay dili ko nung kaangin tagaan og bahin. Kay wak nimo atiman na ang imong yuta. Siya ko no ang imong gipaatiman? Niyon sa mas papa? Dili lagi mo sugot si papa. Kay may gusto niya nga patas tang tanan nga may bahin. Grabe gud niya gud. Grabe gud niya pagkaigsuon na gud. Gipagamit ko pagani niyang akong bahin nga yuta. Unya, ingnon pa ko niya ana? Nanunya sa may plano ni mo Rondong. Mas maayo sigurong ulion ni mo diri og maghusay mo. Mintras buhi pa ni papa. Ha? Pila na katuig nga nag-ugmad ang akong manghod sa akong bahin nga luna. Siya ang nananom sa mga lubi ingon man nangka. Karon kay yan namang ang kuno ng akong bahin kay siya kuno ang nag-ugmad. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Buhi pa si papa nga nagbahin-bahin aning among yuta. Ug kay busy lagi ko sa akong negosyo diri sa syudad. Ang ako manghod ang akong gipaugmad sa akong bahin sud sa pila ka tuig. Kuha na mahinoon ko niya og katungod sa yuta. Kay kuno, wa ko magtikad. Pwede ba gud na? Ikaduhang pangutana. Buhi pang among amahan. Unsa may mahimo sa akong papa nining kagubot namong managsuon? Unsa may maayo namong buhaton? Ikatulo pangutana. Dili na ihatag sa akong manghod ang katungod sa akong bahin nga yuta. Kay kuno, nananom na siya niinig mga lubi ug nangka. Kung magpabayad siya niini, makabayad ba ko nga wa man ako sa suguan nga mananom sa akong yuta? Ikaw pa to katapusan. Pwede ba nga magkural na lang ko sa akong bahin nga yuta o ipaatiman o ipasaop ko na lang ang akong bahin sa laing tao? Di ba hinoon mi musamot kagubot ini? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lito.
Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako usa ka abogada ang mohatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical nga mga pangutanag, mga suliran, Dr. Rene Obra, medical doctor to the rescue. Kaming duha ang motambag ninyo mga lisensyado, ka mga profesional kabahin sa punto legal o punto medical. Muna ay mo pagdugay, mga suwat, mga suliran, mga pangutana, mahimo gyud na ninyong ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga Kiniyang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Atong letter sender, si Lito. Uy, mura ni siya kanang bibong vlogger maning ato ang letter sender, pero atong taguo, no? Gitago ni nato iyahang pangalan. 35 years old, naanif sa kapuyo sa Cebu City, vlogger sad siya, na siya gamayng negosyo, pero taga Negros, good ni sila. Naayuta ang iyahang amahan. Thank you kaayo, Lito, you know who you are, for writing o sa inyong pagsalig sa ato ang programa and for pasin pa ma-feature tas imuhang vlog din haday. Anyway, kabahin nino sa yuta nga gitikad silahang papa, pila na kuno ni katuig umah ang iyahang manghod sa iyahang bahin nga luna, unya siya ang nananom o sa mga lubi nga og mga tanom na po ni nangka di ay uy lamibira nangka. Karon ang problema lang kay nagkabikil na niya sa iyang igsuon kay iya namang ang konon ang bahin tungod kay siya kunoy nagugmad sa yuta. Sumuni iyang mga pangutana kay wa naman ilahang papa. So sa iyang unang pangutana ningon siya nga sa buhi pa kunoy ilahang papa nagbahin-bahin sila anang yuta o kay busy lagi siyang pagpanegosyo syudad ang iyahang manghod. Ang iyahang gipa ugmad sa iyahang bahin sulod sa pila ka tuig. Kuhaan naman hinuon kuno siyag katungod sa yuta kay kuno wa siya magtikad. Sakto bagod na. Now, ang akong pangutana kaning manggong yuta no? Ang kaning yuta mauni ang mayong kagtikad, meaning dili gud ni inyo nga yuta na ay tag-iya ni glain. Muna akong pagsabot sa iyahang suwat, no? Nya, nananom lang mo, nakigamit lang mo. So, unsay katungod pod sa imuhang manghod nga mag-lord or mag-hawd sa yuta nga di man sa gani siya ang tag-iya. Now, kung ato lang yung sundon ang balaod o proseso sa pagpanunod, ang mga anak equal gyud unta na, no? Ato na lang kalimtan, no? Kung kinsa gyud tag-iyaan ng yuta, adto lang gyud tas balaod sa pagpanunod sa yuta, wa gyud pwedeng manghawd kay ang mga anak equal share man na sa pagpanunod. Now, kung galing man atong mga panahon na imo sang gitugutan, gitolerate rato nimo siya. Pero wa nimo gi waive or gi-relinquish ang imuhang katungod as an heir, no? As manunod or kana sa mga katigayunan sa inyong ginikanan nga ni panaw na wa man imo gi-wave. So dili pwede nga siya na lang gimo angkon pud tanan. Bawal greedy lagi, guys, no? Ayaw kay ikaduhang pangutana, buhi pa ang among ama sa buhi pa ang among amahan. Unsay mahimo sa akong papa aning kagubot namong managsuon, unsa may maayo namong buhaton. Buhi pa man inyong papa, dapat mitingon mo, klaruhon mo inyuhang suryahan og tarong, sit down mo, mas maayo nang naay klaro siguro ganing kasulatan, magpinirmahay mo aron mapatik gyud, no, tinta ang inyuhang kasabutan kay para inig sunod tuig pohon di na mausab, no? At least klaro ang inyuhang kasabutan, way magluib, wa nay mga pangutana, wa poy makalimod, no? So or makalimot ma-amnesia. So mas maayo na magstorya mo, maghusay mo nga ingon ana kay buhi pa man gani din yung papa, dapat din yung papa mo tikad ana. Ikatulong pangutana, dili na ihatag sa akong mangod ang katungod sa akong bahin nga yuta kay kuno nananom na siya niini og mga lubi og nangka. Kung magpabayad siya ini, makabayad bako nga wa man nako siya sugua og pananom sa akong yuta. Kani depende na gud ni sabot ninyo, no? Ang ako of course you cannot kay kung imuhan ng bahin wa siya imuhan ng bahin whether nananghid siya nimo or dili na naman kay katungod ana. Pero sad to buy
piece, to buy piece, pwede pod nga, kung pananglitan, pabayad siya, pwede siguro sabutan ninyo, pilay bayad ana, or, akong suggestion, pwede siguro pinaagi sa binahinay baron sa abot, nga, ako maning yuta, sige, pero ikaw man kay nananom ani, maghati baron ta, or unsay inyohang bahin baron, no, sa abot anang yuta, no, up to, unsa kadugaya, isip bayad baron sa iyahang pagpananom ana, daghan kay pamaagi nga, pwede gyud ninyo magamit, no, para lang magkasabot mo, nga dili mo magkadisgusto, labi na kay manag-igsuon mo. Basta open lang yun ang mga tao, dili mag-greedy like I said, no, nga maghinatagay lang, nya willing lang yun pod nga makigstorya, makigsettle, nga bugnaw ang ulo, able ang kasing-kasing, ipangibabaw ang kahapsay sa pamilya ug paghigugma, wa gyoy di pwede magkasabot. No, wag yun dili pwede sabutan o masturyahan. Ana, gyud na. Ikaupat o katapusang pangutana, pwede ba nga magkural na lang ko sa akong bahin nga yuta og ipaatiman or ipasaop ko na lang ang akong bahin sa laing tao? Dili ba noon may musamot og kagubot? Feeling nako mas musamot mo og kagubot. Naa pa man gyud ni puruhan nga magkasabot mo ako. Yung suggestion, pagstorya sa mo, time out sa lingkod, naot unta nga napay inyong papa, magkasabot mo, maghimo mo kasabot kasulatan, no? Kanang kuan ni kung gusto gid nimo pod kuralon aw i-appeal na sa inyong kasabutan para wala na lang gyud problema. Pero akong suggestion, ayaw sa pangural kung wa pa mo gyud magkastorya. No, suwayisa nga mahusay mo, nga magkastoryaanay mo, hapsay kay para why gubot. Kay usahay, kanig yung yuta, no? Maugyod ni, usa sa hinungdan nga nung magkagubot, magkaaway-away ning mga pamilya. Ambot, bitaw nga nung mag-away-away yun, itungod yun siguro sa panginahanglanon. Usahay, magibabaw bong kahakog, malimot ta sa atong kadugo, malimot ta nga, dili ra kitay nagkinahanglan, wa sa gyoy kumos magpaubos, ana ba, matarog yun. Muna, I hope muna akong giingon ninyo, no, nga open mind and open heart. Keep the welfare of the family always. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagay karon? Mo kaniyo sa kalalaki nga taga Cebu City nga doon tatampo nagdasangan nga Ruel. Salamat! Day, pasensya na ako sa tong ipoy, ana. Sige lang, maningkamot pagid ko, day, para mataganti kasi mong mga gusto. Naapabagod ay ko'y mahimo? Ganian naman eh. Namabdos naman ko. Uwa ka, day, malipay, day nga. Nakasal ako. Gusto ka may bawas sa tinuod? Kung wa pa lang unta ko mamabdos, dili mahitabo nga magpakasal ko nimo. Mirna. Day, mo trabaho na ko. Ikaw na bahala ni Inday, ha? Kinsa man di ay. Ang ano magpatrabahoon ko nimo. Day, Mirna. Ruel, prangkahan na lang di kandaan, ha? Huwag yung ko malipay aning atong sitwasyon karon. Maong pangandam na lang daan kay tingalig dili madugay. Dili ko makaagwanta aning atong sitwasyon. Og mubiyak ko nimo. Mirna. Paitas na sitwasyon na ba yoy? Eh, huwag gusto ng asawa ni mo. Lagi ba?
Pero basin mausab na yung tanaw na ko, bay. Sa ngandugan to kung panggaon lang yun ako siktarong. Barwil. Malipay Smirna ining dana kong lechon manok. Sige lang, bibig utang sa bahay kay para may kayas budget. Mirna! Day! Nekoy da ang lechon manok. Si Mirna. Mirna! Mukha na! Patay! Ayaw mo! Hoy! Asa ka? Nasagdi siya. Muingon ko lang, anak. Human sa iyong gibuhat. Mauna na akong giingon ni mo, Ruel. Napulaan ako sa to sitwasyon. Makigbuwag na ko ni mo. Mirna! Naanat lay anak, day! O sana sa kong isulti ni mo. Dili na ko siya dadon sa akong pagbiya. Maong ikaw na bahala sa atong anak. Tinuyuan man na ni mo, di ba? Pero ikaw maoy buhi niya. Kaya dili ko gustong problemahon ko pa nag-apil. Nga na problema na magani ko sa akong kagalingon. Mirna! Ha? Gibiyaan ka sa mong asawa? O gibili niya diha ni mo ang inyong anak? Oh, bay. Hala, yung saom na ni mo ron. So may plano ni mo? Maulit nga ko sa amo, bay. Mayo dito kay nako'y pamilya nga kabinlan sa akong anak. Kung manarbaho ko. Mayo pa, bay. Maayo kay nakahuna-huna kag uli din Sorry, ma. Niresulta na akong giingon ni mo, Ruel. Daan pagidlagi ko nga dili gito kasaligan tong bayhana nga imong gipakaslan. Kung naminaw pa lang unta ka na ako... Gusto na, ma. Nitabo naman. O sa may plano ni mo? Okay na ka, ma, kung ibili na ko ni Mus Inday samtang manarbaho ko. Wala na problema na ako ba? Ako man ang apo. Salamat, ma. Hi. Bago ka din Oo. Ni ako ma-assign sa logistics. Mao di ay. Karon pa magko makakita nimo. Ako di si Cecil. Ikaw? Ako po si Ruel. Okay na ba nga makig-amigo ni mo? Oy. May problema. Mao din ni nahitabo si mong kami niyon. Sisin. Kaguol sa doy. Dili ni mo deserve ng ingon atoon kaysa kung tanaw, buotan man ka. Sisin. Ha? Mag-ipon ta? Kana kung okay rin mo. Sige, pwede. Okay ka nga itong giabangan? Okay ra. Sakto naman sa dinato. Salamat ha, Cecil. Inaot ka, di ka mo biyan ako. Pareha sige buhat sa kong asawa. Dili na mahitabo, Roel. Tungod kay mahal ka ayot ka. Mahal sa kayat ka. Mabdos ko. Kung mo na, nanaon niya day ko'y anak. Odong. Day ang pingin ng anak na to, ha? Maningkamot ko para ninyo. Ikapoy naman ko ng sitwasyon na, uy. May 5 na lang katuig ang bata. Pero wag ko nakita ang asenso sa itong pagpuyo. Day, pasensyahin na nasagod. Agwan tala sa day. Naningkamot mo bitaw ko. Pero dili igo imo paningkamot. Kung tinto na kag-unsay naanin mo. Di na tinuod si sila. Wa pa lang niabot ang higayon para nako.
Pero naningkamot ko eh. Sorry, Rowell. Pero dili na ko. Og dadoon ko ang atong anak. Umubiya ko nimo. Cecil. Una, gibiyaan ka sumasawa. Karon gibiyaan na sa ka ni Cecil nga imong kapuyo. Biyaanan gid tingali ko, pre. Bay. Murag dawat mo sa nako. Nga biyaanan gid ko. Wag tingali ko iswerte sa gugma. Beruel. Pero maningkamot gabang ko bay nga moasinso nga akong kinabuhi. Para matagan kog mayong ugma nga akong mga anak. Kinsay magdahumnak, no? Nga dako na kayog asinso ang imong kinabuhi. Daghan na kag mga negosyo. Unya, naapagid, naa sa mga mahalon nga eskwelahan nag-eskwela ang imong mga anak. Lagi ma, dako kay kog pasalamat sa Ginoo, ma. Unya, wa na kay planong mangitag asawa, nak? Kung na'y masaag, ma. Nga nagundi. Uy, ano saan mo gani? GC? Reunion? High school reunion? Wala mo kayo kung makaila ng mga naong nga eh. Beruel. Bay! Wow! Big time naman kayo ka. Kumusta naman ka? Niya. Happily married, bay. Maayob day ka. Rowell? Linda? Ikaw ni? Ay, salamat. Nakahinomdom pagid in town ka na ko. Siyempre, di ko makalimot ni mo. Pero may ko ni mong pasundog ko ng assignment sa una. Ha? Manguyab ka na ko? Di ba matod mo, dugay na kang byuda? Pero, may mga anak na ko. Gano'ng maday? Doon na naman si ko yung mga anak. Kung mauna, gisugot na tika. Salamat, Linda. I was not sunk up in the sky, and I'm thinking why, Karon mas importante na lang para nako ang magpuyo nga malinaw. Og salamat sa Ginoo nga bisan taas na nga akong edad, pero gihatagan paghapon ko niyag babae nga para gid nako. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Ruel nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagulahan, Changes in My Life.